So, yeah, it's always an honor for me na matubang ng mga halandong nga tao. Mayor, si Vice Tanan, generalize na lang ako. So, anyway, thank you, Father, sa wonderful message. Di naman dyan ay kapungan na nata dire, kanina pinakaning mga candidates, ako na ni, hihimo mo o desisyon nga, let's say, crucial siya, kaya dili lalim ang inyong ang hihimo sa. So, aray ko una sa buwan. Kanang bitaw, kanang dili bitaw palarin, bitaw dili mapili ba? Kami na uma. Kanang dili mapili, di man dyan pwedeng daog mo tanan. No? So, naagin na ikutan talaga dili itugod sa kay tasan, kay balo naman tana, wala may tsamban. Kanang pakita po, itugod na Ginoo. So, nalang ko ibili ninyong verse according to King Solomon in the book of Proverbs chapter 19 verse 21. Tuminaw mo maonik, many are the plans in man's heart, but still it's the Lord purpose that prevail. Amen? No? So, naatay, mayo yung plano. Ako di ko mo ingon na dili mo deserving, dili mo tapos, kay kabalo mo sa inyo ang ibuhat. Ning buwan mo, ning file mo, nidagan mo, nilansan mo. Kay balo mo nga, kamo mismo sa inyong pagalingon, naamoy talento or naamoy capability to lead the people. Naamoy, kamaogin mo. Okay, lisod po, nagpaayal mo na, yung kabalo sa inyo ang tunong, naadyon may goal nga, maayo, which is maayo, pero maunit man Edson. At the end of the day, ang kabubutod, gapon sa Ginoo matuman. Dili ka kabugos, no? So para ni sa dili, palarin mga makadaog, no? Yeah, remember sa the book of Isaiah, chapter 55, verse 9, iningon diyan si Lord, my ways are higher than your ways, says the Lord, and my thoughts is higher also than your thoughts that are thoughts. Meaning, maayo ang atong plano, pamaagi, pero maunit man iyo, dili man tugutan na makadaog mo, na pa'y mas maayo mag-iandam si Lord para ninyo. Amen? Ano na siya, okay? Ano madawan na itong tanan ba? Sama sa kong gingon ganina, nga dili man yun, pwede nga itong tanan, no? Kunya, napagod, di ba? Ang sa'yo gitulog sa ni Jesus sa itong pag-ampo ang mga namon, di ba? Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Meaning, dili dyan hawag na itong hukman na itong mga igsoon. Tanan ay pagtugod sa Ginoo, no? So, ibutang na lang kung ang uban niya dili itugod nga mudaog bitaw. Mao lang itiman, maybe yes, deserving mo. Congratulations, deserving mo. But lastly, ako ikabiling Ecclesiastes, ingon si King Solomon sa Ecclesiastes 3:1, there are seasons for everything. Kasi hindi pa right time, maybe next time, there is an appointed time for everything. Amen? So mao na nga, unsa may tabo, naganan, naganta na ito sa unahan, mga candidates. No? Daog mo. Amen? Daog mo, niya, dawat to na itong tanan. And then lastly, kaning mga itugod sa Ginoo nga muling buhod. Naamo yun na itugod. So nga kong verse para ninyong Proverbs 3:5-6 na lang. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your paths. Mao ni timan-i. Bisag unsa pa ka maalamon pag-iitan na naglingkod karon ri ayaw pagsalig sa inyong kalibutanong kaalam. The Bible tells us wisdom in this world is foolishness to God. Amen. Sa atong pagsalig na agad sa Ginoo din ang last time He will direct your paths. Meaning giyahan na. Ya, lain naman ni kung ang Ginoo may mugiya na kung iyang giya atong masunod ay hantod tas kalampusan, kauswagan, kalampuan sa atong kinabuhi. Ano man, iyaha magpumaagi. Amen, ang atong sundo. No? So, kamauman mo, praise God for that, na may talents and gifts nga dibiyan ra po na sa Ginoo. Pero ang tinuod nga, pinakataas igsoon si Lord, the Supreme One. No? So, ato na dapat musalig niya. Kaya nga naman, aron ang atong mga plano, desisyon, kung mulingkod na ta, mahayagan tas Ginoo manong iyahan ta. Amen. And then last verse is, ang katapusan ng pagdasig sa mga palarin na itugod sa Ginoo, dapat na yun may first and foremost, kahadlok sa Ginoo. Kaya kung naamoy kahadlok sa Ginoo, mahadlok sa mga binuwa ang iniglingkod ninyo. Amen. Bisan walay nakakita ninyo, pero kay balog mo na yung nagtanaw. And at the end of the day, there are always consequences sa atong desisyon ninyo. Galatians 6:7, according to St. Paul, God cannot be mocked. What we sow is what we reap. Amen. Kung sa itong ipugas, muanita, lisod po magtanong taglubi, muanita ng ka. No? So para yun, mahimong maayong atong pagdumala sa atong lungsod, sa atong komunidad. Unas tanan natay kahadlok sa Ginoo, yan, palo ng tanan. Mahadlok sa ka, mamurak
hadlok sa ka manuragdog anak kay the first place hadlok magas Ginoo. Mahadlok ka mo desisyon. Bisag right pa kagayo mayo kay kamo kwintag kwarta. Inaay mga hunghong sa panuway sa undi kay mao na tang kautan karon kalibutan karon nga mauni ka mauna siya mo plano